Tanan mga minahal ko mga kaigsuonan diha sa atong baryo sa San Isidro. Una sa tanan, ako mupadangat og mabungahon nga bag-ong tuig, no? Nga karon atong gisaulog ang unang adlaw sa tuig 2024, no? Kaya po nais ko pong batiin ang lahat nating mga kapatid natin yan, mga pinsan diyan po sa Pilipinas. Ako po ay si Father Isidore. Nais ko kayo pong batiin, maligay at manibagong bagong taon po, no? Na sana sa taong ito, 2024, na tayo po ay maging masaya at tayo'y ay magalak at kahit anong pong hirap ang dinaranas po natin sa buhay, tayo po ay maging masaya, no? At tanggapin po natin ang ating mahal na Panginoon sa ating buhay, no? Mao na nga mangamuyo ako kaninyong tanan, nga ihampo po ko, maginampo ay ta diri sa among lugar dinhi sa Massachusetts, New Bedford, na dito sa New Bedford, Massachusetts, malapit po kami sa Boston, doon kami sa Boston. Busa ako ning ihalad kaninyong tanan kining daygon sa pagkatao nga ato ni karong sa karaan pa ni sa panahon pa ni nanay yasong o akong mga tiya sa si Maring, si Nanita, si Nakarda, uban pa nga manaygon, no, na sila'y daygon. Tinuod na naa tay mga Pasko nga mga kanta nga ato ning na kopya gikan sa West sa America kay English man ni sila, translate sa Bisaya, pero naa gyud tay daygon, no, nga atong madunggan panahon sa Pasko. Pasko ra gyud ni siya madunggan ug kining daygon gitawag daygon sa pagkatao, no? Mura po ni siyang narration sa pagkatao sa atong Ginoo, no? Busa maadyo maadjong bagong tuig kaniyong tanan, malipadyong bagong tuig, hinaut unta nga ang Ginoo ug atong Mahal Birhen Maria magatabang kanato ug panalipdan ta sa atong mahal na patrona, sa atong sa Senyor Asun Samasi ug sa Isidro Labrador nga tabangan ta. Akong ihalad ni sa tanan natong mga kaigsuonan, labi na gayong mga Cebuano ug uban pang mga relihiyoso ug atong mga kinaraan nga mga kanta ug atong mga katigulangan, no, nga atong handumon, labi na gatong akong inahan si Herminia, si sa uban pa natong mga kaigsuonan, si Pueliona, no. O gabi dakong bulan ug oras sa kamahalan, ang Diyos sa kahitaas nanaog sa kalibutan. Gitalikdan niya ang langit, matahom nga walay sanglit, sa pagkatao ming ambit na nag-antos sa dakong kasakit. Iya gayud nga gibiyaan ang langit nga ginharian, mianhi sa kalibutan gihigog mga makatawhan. Ang tuyo niya ug tinguha magalukat ug magapala sa mga liwat ni Eva nagadaig sa sala. Sa ning abot na ang tempo, adlaw, bulan ug termino, nanaog ang Espiritu Santo ug gilalang kining misteryo. Gipanangkon sa ulay nga berhen, gianak didto sa Belen. Putli nga daw salamin ang pagkaulay wala mabalhin. Ug diha sa nadako na Ang pagmabdos ni Maria, dako gayud ang pagtitingala ni Josep nga iyang bana. Pulong ni Jose kaniya, ug hinigugma kong asawa, tana maglakat na kita, kay daw ikaw magaanak na. Mangita kita nga daan, ang balay nga imong angkan, kaysa akong pagtima, mauna karon ang bulan. Ang kang Jose nga talawagon, Ginoong tagbalay pasakon, gibalibaran og tulubago sa dili higayonan nga pulong. May balay nga nihitupad, si Jose diha sa natad, nangamuyo og minghang, dautan ang gipamaliban. Padayon kamo sa unahan, kay ato apang kabalayan. Wala ko mo'y kadayunan, masamok walay kaluklukan. Ang kabalayan na apod na nila, sa pagpangayog lisensya. Wala gayud ning mausa kanila nga nagpasaka. Dito'y kamalig sa baka, maunay gidulungan nila. Dito na magpakalaw si Hus, pagkatao si Jesus nga atong Ginoo. Dito'y miadto sa pesebre, nag-antos sa dakong kapobre, banig habol nga nagsilbi, ang uhot ug ang dagami. Walay hapi ni unsa man, gihigda sa pasungan, para pasaranga dyut ang gibog ko sa iyang tiyan. Nagakurog sa katugnaw, ni adtong gabiing mamingaw, kasing-kasing bay dili mo tanaw, sa mga sudong og magalantaw. Ang mga tao nga kahumutan, mga bulak ning kalibutan, sa kahumot gianyom si Maria Birhen nga badan. Si San Gabriel usab miadto, mikonsad sa pagkatawo, nagkanta sa paghiabot sa Gloria in excelsis Deo. Ang mga bitun nga tanan, adlaw pati ang bulan, Sa pagsubang na nagdungan ang kamaligi pahayagan. Ang mga angheles sa langit, nanaog sila pagdagmit, na nagkanta ug nagday sa katahom nga walay indig. O kamalig nga walay silbi, sa wala ka pag-angki, ug karon simbahon ka permi, puno sa mutya ug diamante. Ato na karon nga daygon, si Jose taong matarong. Ug si Maria nga maambong larawan sa kamatayon. Ahimas divini gracias, glorias a Dios en las alturas, kipas en las criaturas, Ginoong tagbalay Feliz Pascua. Ginoong tagbalay Feliz Pascua. Ginoong tagbalay Feliz Navidad. Bueno, daghang salamat kaninyo nga tanan nga ni nakadungog. Nga panalangin mo sa Ginoo, mao ni ang narasyon sa pagkatao sa atong Ginoo nga giinubanan sa melodiya nga daygon nga among akong nahibal-an kaniadto sa gamay pa ko, kuyog-kuyog ko sa akong nanay hangtod nga karon na pare, among kantahon Latina, usa malipayong mabungahong bag-ong tuig kaning tanan. Hinaut unta nga kamo panalipdan sa Ginoo, tagag mayo panglawas, hatagan og buligan sa tibuok tuig, mabungahon nga dili ta mga sakit, og buligan ta, bisag pobre, magsalig ta sa Ginoo ug sa atong mahal na Birhen Maria ug San Jose ug ang batang ninyo Jesus, no, nga magapanalangin kaninyo og mabungahong bag-ong tuig. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Malangin ang Diyos Amahan magahom sa tanan, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kasadya ning taknaan, dapit sa kahimayaan, walay laing nakita, ang tagbalay nga mapangahon, ug bulahan, ug bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon, bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, duyog sa atong mga gibati, atong laylayan ug atong kantahan, aron magmalipayon. Kasadya ning taknaan, dapit sa kahimayaan, walay laing nakita, ang panagway nga masanagon, ug bulahan, ug bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon. Mayong Pasko kaning tanan kay niya pamata karon sa octave, no, mao na nga magsaya ta, magmalipayon ta. Sagi kauban ko pa ang mahal na kong ginikanan. Inig abot sa Pasko, malipayon, magsadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Karon na niya na ako sa mabugnaw, Massachusetts. Massachusetts, Diri sa Amerika. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy-anan. Ako may nag-antos nga magpaabot nga kaluyan. Iampo lamang ninyo ako. Oh, Merry Christmas na lang. Merry Christmas and Happy New Year, no? Kaya itong ako na siyang murag modify nga imbes nga nasa bilangguan, naa sa Massachusetts, mao ni ang lugar, state diri sa Amerika nga tugnaw kayo tungod kay winter, no? Busa mao na nga just a modify in order that para muhaom gyud sa kanta, no, ha? Malipayo nga Pasko, tagbalay nga palaran. Ania kami karon nangayo og pinaskuhan. Kini ang among pundok, pundok sa among purok. Lapoy ang kalawasan, nag-ugmad sa kabukiran. Salamat sa kahitasan, kita gibuligan. Miabot ang katuigan, baskog ang kalawasan. Maoy atong pangayoon, kita magmalipayon. Mao kini ang pundok, pundok sa among purok. Mao kini ang pundok, pundok sa among purok. Ang purok, usa na siya ka, ang baryo, gi-divide na sa gibang iba-ibahin na siya mga purok dito sa amo na itawag Purok Ipil-Ipil, Purok Mangga, Purok Saging, no? Purok Akaw, Purok Tagum-Tagum. Mao nagibahin-bahin na siya. Mao na nga kada purok manaigo na sila para sa ilang gagmay nga Kristohanong katilingban, no? Mga gagmay katilingban nga aron magmaugmad, aron magtinabangay sa usag usa, ha? Mao po niya. Daghang salamat, salamat sa pinaskuhang nadawat, dili gayud hikalimtan hangtod sa kahangturan. Atong sampiton ang langit, una kita manamilit, atong laylayan o giduyugan hangtod sa kahangturan. Daghang salamat kaniyong tanan. Malipay, mabungahong bagong tuig o malipayong Pasko sa inyong tanan. Amen.